hilin eh. Buntag sa tanan. Salamat gyapon tas labang magagahom nga karon rasa hanggap gyapon tagpis kong hangin mata. Karon diay natangkong ko daris tigwadzon ni Herlin kay ita kong suguon og pa-order sa isang materialis. Kaya ako may nakuan nakatuod sa suki itong kalumain nga construction supply ang padung ko ron kay na may lista rin gibili order mi adto kuan pang flooring o pang plaster kaya magpa-flooring na siya magpa kabit na siya ang inadoro kaya ro maanamanam ning isang tigbadyon kay tad-tad na rin bayan isang mapama kasi kaso tungod sa panahon nga kuan kakubid-kubid bitaw. Good morning guys tanan. Padong kuron og Korea. A few moments later. Stand din na nakakita og magamaw. Kuan naglak na na bansa na kay ano nabtan din na magamaw. Kuan Lamig mo ko ng masinde. Lali ka ajo. Pila na jono blak karon? Wala, ano ka ita? Dana na ilahang kuan, ilahang ano blak. Ano na. Tag 20 na ilang ano blak ani. 20. A few moments later. Naglibog ang utok dani dahang trabaho na bagay ang unahan na pa yung sapatos. Ang sapatos. Ito ang bisilip sa mga ba? Hinayang ka doon mo na malit. Ito ang mga sapatos. Ito ang mga. Siguran. Ha? Kampingan lagi kay ikulong naman sa putso. Mulai ka pinalik. Pagsugod sa klase. Pagsugod.
Ito lang si Tuhan balik sapatos. Ito lang tama na ba? Ito yung guy. Kaya na just ano June. Ito na klase. Ang banduan na. A few moments later. Kuan, bunbun. O bas, tulog ka kubiko. O din mo abot sa katapok. Kuang gamay. Ang juga may parang di matipo. Ang bato dato na mas daplin. Bato. Bunbun pa ni tulog ka kubiko. Hindi na yung city daya. Day. Apa pang batas batu? Lubong sila. Nakabawi ang kuan. Nakasaka ang truck kaya nalubong. Nalubong hulin di nakasaka. Bato og man pag bato ato to ipikas dapit kasada lang tong bato. Ang dilibira kay nalubong maglang truck noon. Ulang katod pa. Pero tulog lang ako biko kong bunbun. Sila kay nalubong way mga batoan ni lugar ha. Padung Galicia pa ni kay mga bato. Sila makabawi ron na, di makauli rin na silang kuan service. Dili kabalik og bunbun ugma.